athletic to this ma'am. Yes. Kuyog na kog pamana. Mo ba? Murag, I think first nga bayi nga mamana diri sa Bindoy. Negros dili noan, but in Bindoy murag one of the first. Oh. Nice guy. Lokatan na ko ni siya lisensya para karon nga kuan. Kami di ay tanan manglokat. Okay, wala pa mo ko nakapamana. Okay lang kusog ma'am or kusgan pa mo ko? Okay naman. Bantay juga na ako ron ba? Nga naman magbantay. Ha? Okay, nakita lang sa rabi ang dili kabalos ug pangapak. Mabasa. Taligay sa kaliho. Mas maayo pa na magsige kag storya. Manang sige te kag itabian. Di ba? Asan tong bangag? Asa tong bangag? Tungod na sa bangag dili. Balo ni mo. Nagpiyong di ka? Wala. So unsa po'y gamit ana sir kanang i-massage? Paano niya siya? Para pa-relax sa muscle ba? Para walay muscle tearing na nag-set sa mga bukog. Ah, okay kayo. Diretso ra bang good kay usay. Bis wala nang tatay bation diri skill it. Nana na mo pain sa imong muscle ba? Mana matandog siya daan. Relax Siya, siya. to good. Last na kong pahilot, murag glacier to. Kay, kani bang makadlawon ra ta maka-aswat og mga dumbbells. Dayon pagkahuman mo take care pag rabbits. Diyan mag-planning pa para sindahan. Usahay i-cut short man ang warm up. Dito na mag-aswat sa weights. Wala na stretching. Dayon paspasanay na 30 minutes kuhaon na tanan nga kinahanglan din. Pagkahuman, okay, sunod na pong bahaton. Wala na Walay pamaol to sir. Ay dili man po na ako 3 sets. 1 set ra. And then pagkahuman ato, pag lunch break, sila mangaon sila kay nag-keto diet man ko. So dili ko mukaon og lunch. So mag 1 set na po ko anang lunchtime. Then pagka dinner, 1 set na po ko. Oh, ba? Pinaway. So, ang ako ang 3 set, ikuha na ko siya in 1 day. Gituyo po na ako kay kinahanglan man maanad ang imuhang lawas anang sige siyang galihok mingtras gakito kay ma-strain unya siya pagpamana nga lagmit 3 hours biya ka maglangoy. Mo stretching gyud ana Oh. kay ang lisod ana kanang makram sa ilalim. Lisod kay. Pero amo ang solution sa cramps is salt. Mura? Mo intake ra ka og salt. Mo ba? Pareha sa mga Olympic swimmers. 'Di ba magsige sila og compete, sige compete. Anang whole day magsige man na sila compete. Gikag 1 lap, 2 laps, 3 laps, 4 laps. Lain-lain man ang competition kada usa. Mga mo duha 2 to 3 pinches of salt then imnan og water. Salt helps retain water. If tsakto ra kag water dili ka mag-cramps. Oh, so
mo na siya technique. Ang ilaha mo kaon sila in between nila competition, kaon sila og chocolate og salt. Ang mga swimmers. So nikopya ra ko sa ilaha. Kay ako ang cousin kay si Doc Francis kay swimmer man to siya. Nya dito ko nakabalo sa una katong nag-compete siya dito si Liman. Nga kanang pakanon sila og asin og chocolate in between nila competition. Hello, Isa. Oh, looking good. Namula lagi ka. Ha? Namula lagi ka ngayon na mo. Ang init man. Parehas rapod mo sa imong anak sa Ross. Bubuog tele ko. Hala. Asa man left? Yes. Left gyapon. Parehas mo. Ana day na. Pero ang strong. Ikuan ko na sir. Asa ko na ato ko ng videohan kung unsay porma anang ala. Mubo gid ito gamay na ah. Kaya. Ako ganina ingon ana pud ka mubo. Ganina. Same rapod. Ay marag Ang left na ko may strong. marag ko ando ito. Kaliwat ra gyud dagway. Kaliwat ra gyud dagway ngayon ana sir kay saon ta mang wala man ni siya na disgrasya og motor. Relax lang mga ilak kung so. Yeah. So mutaas ka og half inch sa one half of your body. Kay motupong naman imong tiil. Angat gamay ma'am. Please. Naay kaning bone setting sir nga karang motubo ka og pila ka inches paghuman. Ang effect niya sir kanang imong ma-feel ba? Mm. Mura ka mitubo, mura ra pod. Wala gyud ka. Ay ato na lang sultion nga motubo. Sige, yan na ma'am. Pero ang nakasyada kay murag mo mugaan imuhang lawas. Ako ang feeling kay gaan man. Mo na siya effect pag kanang na luwag na ang range of movement sa imong spine sa gaan gid imong spine. Lami na kainid dito ilalom sa dagat pagsalom. Pagpangita sa fish. Maghunting na dito. And since gaan kay imuhang feeling sa imuhang lawas, so meaning ang imuhang breath hold magkataas pod. Kay relax man ka and easier man paminawon. Dili para anang murag na strain imuhang lawas anang gapadulong pa ka sa ilalom. And plus, tupong na ako ang tiil. Wagani ko kabalo nga dili tupong ako ang tiil. Ay, nakakuan ako daan na kanang magdilito pang akong tiil. Ako wala. Wala ko kabalo. Okay, sige, nakilin ako diri pa imong ma'am. Pero tinuod jud sir nga makapataas sus pali jong daghanang magpa bone setting kay makapataas maana ka nga There's speakers ma'am. 900 1 inch 18 2 inch wala nang uban taysa na ko 10 mil sir. Ang problema lang kay masubraan pod kataas unsa na kayo may resulta. Nya. Okay ra imong arthritis ha. Uy, ayaw panghapak. Kinahanglan relax imong muscles. Hindi ko yata ito. Ikaw, Dagway. Sige ma'am, usos gamay ma'am. Kinakanan. Bantay juga na. Ako hindi ako doktor na. Relax, relax ra.
Padayon ra og tabi. Ayaw ra hunong og tabi. Oh, mamalo ra ba? Wala away mo kung dako. Angat ang ulo mga kira. Ah. Ako na i-decompress mo ang spine mo ha. Ako rin siyang paluagon yung range of movement para gaan ang paminaw sa likod. Relax lang din paminaw sa kong storya maingon ko ginaglaw. Ay sa release kong dili kong maingon ha. Kaya ako mo siyang timing. Okay. I-feel lang ang stretch kaya ako mo siyang hinay nila. Relax lang, lumay. Okay, ginaglaw. Release. Okay. Relax ang release. Tupong jud ag TL kay tupong man og sikat. Pagbira tupong mga ana oh. Chik chik chik. Wala away ko kaya nako kantay jud nako. Boss asa na mo. Pagbindoy. Bindoy sa Bog deal. Oo. Di mo ni Ruel Zer? Ah, ikaw ni. Roel Paras. Oo. Ah, silang Sir Juan din may nagkuanin mo. Si katong si Sir Richard. Nakita na ko yang video nga i-post. Ah, okay. Diyon nangutana ko niya. Kay nagpaayo man tumig cellphone didto. And pagpaayo didto kabalo ko nga ga Facebook pud ini siya so nag friends me. So ga tabanganay pud mi sa amo ang mga followers. Kuan. Okay ra kami nasa liog. Okay ra, relax lang. Nag-client na sila kay kanang iyang wife mga may problem sa iyang lumbar namin sciatic yung kini ang scoliosis ang iyang kasawag dayon first na mong lit kay dili na siya kabangon Hala ka. Madahan. di nakabangon mo takilid na lang siya ana din i-push na niya ana para makabangon gid siya Nakasulay ko ana sa una. then dili na gid niya di na gid siya makatindog yun kaya Kanang kuan ako kanang unsay tawag ani? Kanang maka-consume gani ko og milk kay lactose intolerant man ko. Nya maluya na kay ko sa ko ang lawas nya mag-bloating, mura ko magyunana na. May ganing nakalikay na ko og kaon og mga dairy products. wala na
Tapos kaling height lang eh. Lag-lag ka. Way siguro mo taas pa unya na nako. Bakit? Bata pa mo punig, pila ka edad? Kaya last lang mga... Ay, let's start. Patong lang ako. Okay. Tinawag lang. Release. Okay, isa pa. Hold lang gatras. Lang. Last lang. Ay, let's start. Patong lang ako. 1, 2. Okay. Nice. Unsa imong paminaw? Unsa may imong paminaw? Feel fine. Nagkagaan op, wa pa gani na end ang video. Happy ra ma'am? Nagapig ni Pin gyapon dire. Pilit. Ano pang mahangad ko? Sa maso naman siya basta. Patuloy lang dire na side. Kaya pala ko ka nga ma'am, nasa dapat itong pain. Nadapit. Nadapit. Okay, kamay na. Pala ko kagad bang? Okay, gyapon kayo? Ano? Ha? Gamay. Gawin na. Okay. Pero Japon. Correct. Sige, sana. Depende pa kayo. Okay na? Thank you kayo sir. Welcome kayo, sir. Okay, so this is Lipay Lifestyle signing off.